Good morning. Anin tayo mga guys. Mapait tayo pagpangimodlay na. Kupot-kupot sa mo ang panimalay guys. Kiniinahan na lagi ta. Di na ta kaayo ka panghimodlay. Bakit Ginaganit ta halos ani kapanudlay guys. Tungod sa dahang trabaho. Ang tulad Mo na nga usay mo request baybayon. Kanta-kanta mahirap lang. May aron taubang pawas kalaay guys. Dapog latulat sa mga mananagat kay oras naman sa pagdunggo nila. Hinahamak ang sinumang mang-aapi kasiyahan. Bakit kaya sila'y ganyan? Wala silang karapatan na ako ay paratangan, pagkat sila'y walang alam sa tunay kong pinagmulan. Nasaan? Kurag si Alex na ni guys. Ilhan yun si Alex magparurot lagi Mubalik rato. Kay alangan. Magpa-view tining bataan ni kay lapos-lapos raman or what yun yung isda. Si Junior gabi ipod guys dahil iya usara pod kabuok. Wala ko mag-view guys, gabiin na. Di ti ganahan yung mga labas si Roha, anak di ani mo huwat. Oh, adto jud adto da. Tay kuan pangawon ni Alex doy. Lambana. Gagmay pa, lambana.
Koy. Kablit-kablit diha ha. Balik sa gatas ka. Ha? Balik sa gatas. Unsa ra gabiyo pa ko. No. Asa pangisig nakita ng pangan. Kalaba po gaingon na kita ng mga bintana sa nipon. Ubay-ubay ang istaan. Kinsa Alex. sa taas at mga rin. Taas na si palang. Ni anak po. Anak po si Alvin, oh. Labato siyang nukos. Ay, basta kay gilapo adyo ko gabi, eh. Tagaan ka. Taga mas Berto. Di pagpalit din. Di na magyatag ma. Papalito ang tatunaw kay ipapaon og pang segunda. Wa man ko makapananghid nimo di. Wa na lang ba ko mo kuan. Why beli na? Wa. Tuhag ila gabi eh. Kailangan mapilang kilo. Awa. Kwarta na. Di, duda ko ato di to'y baligya. Ha? Bisa man tayo baligya. Duda ko ato di to'y baligya. Saan nun day? Ay, suntin lang para pamaon. Aga. Daghay, mali. tagpila day kilog ilas gawas. 150. Kamsa din kuha ni ron. Uy, siguro. Agoy. Jamuman. Dili mo baligda. Hambugiruhay. Wa na limos-limos dyan. Ako sa sika bisa minura. Bert, wa na limos-limos na. Kay pa sa Loret sa to mali uli. Wa ka kita sa ihang tubig ni gawa sa kuan, kilid. Ahos na to. Kating guto. Oh, ha? Natinga. Kay dali ra to kay ilaron ay. Di ang para sa una nato ba? Gihusan. Gihusan. Ako na ka. Toy, isda atong kahon upat ka buok sa buwar to. Naot sila. Tayo mo andar yung kamo tanan ge. Mao ba? Tanawa, sige na ato. Grabe bula-bula ah. Wala. Kabaligya. Duda ko na ato. Huwag usipin mo lakaw. To ato tay mamsa dako. Pila na ng adlaw si Alvin wa magbaligya no. Kaya na ko gripo ng gaagos-agos. Katig hindi ay. Dapat adamo na ketiga. Dapat para man di ay. Ha? Ilang kilo dahil koy? Ilang kilo? Nakuha na mo ag loper? Nakuha kag loper? Kuan pangawaan. Loper ba? Naay mo ha? Ano deh? Ano na mag-init kay? Tasan ko. Ba, ano, samdi pa ani mo? Buli na? Ila. Hindi. Ba,
Duan na to. Ang na kita ito na. Kuan mas ano to. Ko pila ni ilas po ah. Barato, siguro kay 115 may soroy. 150 may soroy. Kasi kanong alay may mga mas siguro. Kasi unahan na imo ha.